Hello, good day everyone. So in this video, ipakita na kung saan pag-install sa CH340 nga driver para to communicate your Arduino with your laptop. First na tong button is atong i-open ang atong Arduino IDE sa atong laptop. And then atong i-connect ang atong Arduino Uno using the serial cable. As you notice, na-detect niya nga natay gi-insert sa iyang USB port. So, kaning LED nga permanently nag-on, mo na ang iyang power indicator. And the other one nga blinking is the built-in LED for pin number 13. So, to verify if na-communicate ba dyan nimo ang imong Arduino with your laptop, first nga method is go to tools and then under support kinahanglan na siya na detect nga cable. And in this case wala pa siya na detect. And then the second method is adto ka sa iyang computer management and then dito makita nimo if nabajud siya na detect nga cable. So, if nakasold na ka sa computer management, i-double click lang na nimo ang device manager. And then, pangitaon lang nimo diha if na ba siya na-detect nga USB serial CH340. In this case, wala pa siya na-detect nga ingon ana. Ang iyang na-detect dari is the USB 2.0 serial. Meaning, wala pa niya ma-communicate ang imuhang Arduino board. So, karon ato sang i-disconnect ang ato ang Arduino Uno. And then, ato ta sa ato ang browser para mag-download ta og driver para sa ato ang Arduino. Ato lang i-search ang CH340 driver. So, as you can see, daghan kayong mga sources sa internet na pwede ta maka-download sa driver. So, ato ning i-click, then pangitaon lang nato ang downloadable link para sa ato ang driver. So, ato lang ang i-click kanang naka-highlight nga Windows CH340 driver. And then, automatically, ma-download nimo ang zip file. Then after niya ma-download, ato lang sundo ng iyang destination folder and then ato ang i-open and then ato ang i-extract ang file. So after niya ma-extract, ato na siya i-close and then ato ang i-open ang folder. Then, kita na itong application at siyang i-run as administrator. And then, after ana, ato siyang i-try of install. As you notice, failure ang iyang driver installation. So, this time, bisan kapila pa ninyo mo siya balik-balikon o install, dili pa ni siya ma-install. And kung inaan niyang may tabo, ato lang sana siya i-cancel or i-close. Karon ang atong buhaton is, if makita ninyo nga window or tab, so instead nga inyong i-install, inyo sa i-click ang uninstall. Karon na uninstalled na. So, ato din i-click o balik ang install. And as you can see, successful na ang atong driver installation. So, ato na ni siyang i-close o balik. So, karon ato na i-open o balik ang atong Arduino IDE. Tools, kita na to, wala pa niya na-detect ang port.
And then atong ibalik ko connect ang ato ang Arduino. Ato siyang i-refresh, balik ta sa tools, and then na-detect na niya ang port sa imong Arduino. This time ato siyang i-close, tanaw na to sa computer management. So ato i-click ang manage. And then double click device manager. And then under supports COM and LPT, makita nimo si USB serial CH340 which is na siya sa COM 4. Therefore, katong nakita nimo nga COM 4 sa Arduino IDE, mauto ang port sa imong Arduino board. Then ako siyang i-verify, akong gitangtang, so nawala to siya. And then ako siyang i-connect og balik. So ibalik pod ang USB serial CH340 meaning connected na ang akong Arduino sa akong laptop. So karon pwede na akong maka-upload sa akong programs ngadto sa akong Arduino board. So karon atong i-connect ang atong Arduino. So atong i-select ang COM4 and then open ta og example program. Atong i-open ang Blink and then so akong i-reason kining mga necessary nga information sa akong codes or akong sketch, akong i-bilin kung unsa lang ang basahon ni Arduino. Pero pwede ra pud ninyo dili siya i-reason. It's up to you. So karon ako na siyang na erase ang mga unnecessary comments, ako na siyang gi-compile. And then successful ang compilation, ako na dayon siya i-upload. Okay, once mo blink na siya og paspas meaning na-upload na nimo ang imong program. So karon as you notice, blinking ang imong built-in LED. No? Blinking siya for 1 second interval. Kay mo may mong gibutang sa imong codes or sketch. So karon ato na siyang i-try og modify nga mapaspas ang iyang blink. So ato siyang ospon ang atong delay. Currently, 1 second ang atong blinking interval. So para mapaspas siya, ato siyang himuon og 500. Kay since naka millisecond siya, so expected if 500 siya, paspas ang iyang blink after nato ma upload ang sketch. Okay, as you can see, so medyo paspas na ang blinking sa built-in. Therefore, atong na-confirm na successful yun ang installation sa CH340 nga driver. And then, ato pong na-prove na functional ang atong Arduino. Kay, i-function man siya according sa kung unsay atong ibutang sa atong sketch. So, diri na lang tataman. Enjoy learning and thanks for watching.